everyone, maayong hapon na tuntanano. So karon di ay mangagtumi sa suba kay maapas mi sa akong bana kay nanguha sila ulang. So ta dito ang suba guys. So ta dito. So let's go. Wala no. So mo na ang suba guys. Kapit na ta. Kita na tong suba. Oh. So na kuanday mi. Mupauli na di unta sila. Mamalik ta, mamalik. Balik, balik. Saladong. Nakapatay po gumisawa ganinahan sa balay ni Saka. Isuga itong sawahan, uy. Dandahan. Ha? Ang green. Dili green. Pink. Itom. Pink kadiha. Pink dong. Bakit papa dong? Dagha lagi kuha tong nang kuan ganinahan. Mingwit. Sila dong. Dapat pa dong. Kawai kang gamatara? Pag ura. Ha? Lago kang gamata? Uy! Gusto ba? Sa ilok man? Sa ilok? So, Pikas. guys, na nato sa suba. So, busa na siya sa among balay. Ha? Manityaw. Igo ni man eh? Ako na anang kuan, suba. Namay talong diri na buhi oh. Wow! Nice kayo diri, guys. So limpyo ang atong suba karon kay gikang gabaha. Asa gani sumpay ning kuanahan? Sa buaahan? Asa gani sumpay ning subaa? Ah! Iyo. Ato love. Di. Humana des lag panguha og kuan ulang. Naulahimi. Dana ay. Sa pag strong gani? No. Ano? Strong ba strong?
Strong sa strong. Ano? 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 Ano ba? Ano? Oo. Dapat. Oh, dapat. Ano ba ito? Katol? Good job. Bang. Bye. Naman siya. Dahil na. Hadlok ka na kayo na siya. Ito una kay di man siya mahadlok diha. Nako. Sige na siya. Gi. Go.